anak nga babae nga nagpagidaron pa lang og 7 anyos. Wala gyud masundi taon. Porbida tungod kay nakamatngo na ang asawa nga sobra ang katapulan sa iyang bana. Imbes mao kini mobuhi siyang asawa o anak, siya hinoy nagpabuhi niini. Nagsalig lang kining banaha nga gwapo siya. Unya daghan ang mga babae byuda o dili byuda nga mga naibog niya. Usa kadlaw niya ang mga bata mga kasama. Nasuko ang bana kay gutom na kay siya. Unya maupay pagabot sa asawa o anak nga gikan nin taon nga nalinhas sa katunggan. Mga bata mga kasama niya ang unang adlaw sa akong asoy kaninyo. Ay! Ala! Hapitan ako, maikoy! Ito na, unsa man taong ka, eh? Anong gilabay man ni mong atungkon? Unsa man itong lutuan ini ron? Nga ano bitong wa kapay linungag. Gutom na kay ko Maria. Ay, nakakita bitaw ka mo pa'y pag-abot na mong inday gikan nga nanginhas aron ato sudanon. Kinaso na sab. Hoy Maria. Napul-ari kog suwa. Ang bangon si katunggan. Pida ni mo eh. Manugap taglapok ini. Asa ba tag ipalit og isda nga wa man tay kwarta? Ay, ang inyong gipamunit anang kinason. Kung naniko pa mong isda, mayon ta. Ay, ikaw unta to kay wa man kay trabaho. Bitaw, tay! Idlas kay mga isda sa limaw, tay, oy! Ha? Tagkilo mo. Bisit din ninyo eh. Oo, asa man ka? Asa ka, oy? Ita ko kwarta. Ita kaon. Nay, nabuak na ko sa nato kakun. Kung kini ang lutuan nato sa kanon, nay, wa tay lutuan sa kinhason. Ay, mangita ang taglaing paagi, inday. Kaunog maayo, Pedro, aron maulian kasi mong lawas. Kay nay, mihugo ka. O saman, wag ka ti man na si mong asawa? Injiki. Ha? Nagkatagaan ka. Ug nagbasol ka na kung nganong siya gipili nimo. Imbes unta ako ang imong gipakaslan. Imbiki. Ha? Imbiki. Nagmasulid ako. Ha, mo na ginaingon nga wag pagbasol na magunaon sa no. Pero dili pa paluway ang tanan, Pedro. Tildi. Ako si buot di mo ipasapot. Biyae si Maria. Ka-bright kid sa akong nanay, oy. Nakaluto kihapon og kanon og sudan bisan usara ang kun. Giuna na ko ang kanon sa pagluto. Nya pagkaluto na, ihabwa na ko sa plato ug dayon gihugasan ako ang kun. Una pa na ko lutoa ang kinhason. Maoti ay. Pero Jay pero, nay, wa lagi ka ni kaon. ay, magdugan lamin ni Tatay Pedro ni mo inday. Unya kun madugay patog uli si tatay, mapas mo ka, nay. Wa pa man sa kugutuma. Unsa ko'y wa. Kaon na lang, nay. Sige na. Sige na, Pedro. Ibalik ta ang kanitang relasyon nga naputol tungod kay natintal man kang Maria. Palayasa siya sa inyong bay o kita na'y mo puyo dito uban sa atong anak. Unsa? Anak? Mabdos ko sa diyang mibiya kanako. Hinungdan sa kamatayon nilang aning nanay ug tatay. Tildi. Sagol kaguol ug kauaw ilang kipati sa dihang na mabdos ko nga way laki nga miunong nako. Unsa? Uy. Ni ana, wa palipakay. Hala. Dali dali, Junior, dali. May bisita lagi ka, Nay. Siya ang imong tatay. Oh, tatay? Asa ko to, oh. Junior, siya sa tatay Pedro nimo. Pedro, siya si Junior ang atong anak. Junior? Oh, ako sa gipasunod sa imong pangan. Siya si Pedro Mercado Junior. Junior, amin ka tatay nimo. Sige na. Mo amin, Jud. Tsukmago na ako. Junior, hoy, hunungan na ha. Imo siya kamahan. Hoy! Junior! Lagot. Lagot. Hunungan na ha.
Naglagot ko kay yatang gipiyaan. Sige, sige. Sukmag lang. Di na ko managang. Junior, anak, gusto na ha? Gusto na! Kaluoy ni nanay, uy. Nakuol siya kay hangtod ron. Wa pa man muuli si Tatay Pedro. Kapiin na ra pa. Hala. Wa na lagi di si nanay sayang gilingkuran. Asa di ay si nanay? Makawas ko. Nay! Nanay! Tinhira man to siya kanina naglingkod sa lantay ilam ining dakong kahoy. Asa makaha siya? Nay! Nanay! Hala, unsa nang nagsikasika nga naglupad-lupad? Nadapit sa katunggan nga among panginhasan ni nanay. Wow! Ninduta tan-awon, uy! Unsa kanitingan, ana, ha? Unsa tigitawag anak ni nanay, uy? Mura siyag langaw nga magsika ang lupot. Ay, kay numdum nako, aninipot di ay. Husto aninipot ang sulti ni nanay nako kani adto. Ni anak si nanay nga kun mag-uol siya mutapok niya ang mga aninipot. Akong atuon kay pasig na adya si Nanay Maria. Salamat mga higala ko mga aninipot. Sa ako kalipay og kasupo. Sama ni ini karon. Ani agit mo. Wa ko ninyo pasakti. Dili ko na maantos ang batasa sa akong bana. Karon nga wa siya muuli. Maayon taghangtod sa hangtod na lang unta. Nga dili na siya magpakita. Aron nga magmalinaw na kami si Inday. Kaya kung dili pa lang unta na nako sinunod sa akong mga ginikanan ng baya. Ako na unta og ang akong anak ang mibiya. Maong kiampo ko. Nga dili na lang unta siya mapakita pa na mo ang hangtod sa Nanay! Oh, Inday? Daan pa laki ko nga ni agad ka dinhi. Ang yun ay ba umagaga ni Arako tini? Tungod sa mga aninipot, Nay. Ha? Ila kong kiubanan paingon dinhi. Unsa? Nagunsa pa man ka dinhi, Nay. Pauli na, uy. Matog na ta. Hala, naghilak ka, Nay. Tungod ni tatay. Gikan karon. Ato na siyang kalimtan, Inday. O, Nay, kahala na lang kung wako'y tatay. Kaysa naa, unya, permitan niyang pasakitan. Mao ka na. Total wa sa tabag salig niya ba? Kita ang naning kamot aron nga mabuhi ta. Siya magsikil og suroy. Unya mo uli mangitag kaon, mamili pagsudan. Mao naghukom na ko anak. Kalimtan ta si tatay nimo. O, Nay, tanan, Nay na. Matuok na ta. Nasige ta na. Mga higala kong aninipot. Mamaulit na kami ha. Ato na, mi. Salamat. Uy. Kadali ba nila nakatapok? Uy, hala. Bitaw, Nay. Nagtapok sila sa atong agianan. Aron ilang iwagan ang atong agianan, Inday. Hustog yung kanay. Wow, nihayag ng atong agianan, Nanay. Usbon ko. Daghan kayo salamat. Bye-bye, mga aninipot. Bye.
Nanay, awan na miyak na sila kay naabot naman ta sa ato. Oh, Inday. Inday? Nay? Ngano, Nay? Ay, hala. Naalaki si tatay sa pultahan, Nay. Yan lang mo kutob, ha? Diha na lang mo kutob. O ayaw yun mo. Ayaw na mo paglabang na rin. Usa to? Nga naman ko, no? Nga nung dili minimo pa na yun nun, ha? Unsa man, imo ning luna din, eh? Uy, tubag! Ako ito, Bab! Hala, Nay. Nadi kauban si tatay. Kanang babae o kanang bata ng lalaki. Tay, sarot, kinsa man na sila, Pedro? Nga na nagdamag kag mga laing tao din, eh? Siya si Tilde. Ang akong unang trato. O ganang batang lalaki, amo ng anak. Unsa? Hala. Hala! Nay! Nay! Nanay! Tay! Tay, tabangan si nanay, tay! Sige na! Sige na, Pedro, tabangan na! Bahala ka niya, sige na. Kung madami Nay! Nanay! wala lapad ka. Puta nga kalubngan, anak. Tatay! Nay! Nay! Nanay! Ano mo, sige. Tay! Tay, ayaw misirhin si nanay! Alsahan si nanay tayo gipasod sa ato! Tay! Nay! Nay! Pagmata! Nay! Nanay! Halang mga ninipot niya na sa sila kadaghan nila mga ninipot tabangi ko ninyo si nanay wala maglihok nay nanay nay salamat kinaulian ka nanay bangon nay kay nagkayuta ka dali bangon ng tika Nay! Asa na ang mga way-uwaw? Nanood sila sa bait, Nay! Hoy, mga way-uwaw! Pag-awas mo niya! Kay dili na inyong bay! Nay! Wa kay labot anang bay, Pedro! Di ka lang mo tubag, Pedro, ha? Tubag ka! Ngano ko tao nga wa magkailabot? Di ba kasado mo? Sagdi siya magyaw-yaw eh. Saba mo sa bukistanan. O saban! Dili mo makabli niya! Kay batuon tabong bata! Hala no, batuon ta niya. Di subject batuon tag bas. Dini lang mo. This is the boroscope test. It'll show you how clean your engine really is. Did you know that the major cause of poor mileage Batuon tag bas. Dini lang mo. Nanay! Bibi, sige na. Tatabagi ko pamunit o mga bato. Kay ato silang batuon. Unya, nanay, magkuba ang atong bay. Oh. Nikawas na si tatay, nay. Paggawas mo niya sa imong kabit! Ay! Ikay mo layas din ha. Kay si Tilde na ihulip ko sa imong dapit. Unsa? Inday, dali. Sorry. Ha? Animal ka, Pedro? Wa kay uwaw? Ako na hinuoy imong hinginlan? Nga ako'y tinud gatag iya ining luna og bay? Nalimot ka? Nga barong-barong ra gipapuy-an mo na ako human sa atong kasal? Kay giilad minimo kay matod mo anak kang asyendero. Himan-himan, wa day kay nahot. Naluoy na to sila si aning nanay tatay. Maong gihatag nila nato kining bay og yuta. Unya karon, ako na hino imong hinginlan. Ang pamatyon tanoon mo, be! Na, saman, ha? Ay! Maligo ka ni ko! Ha? Igo! Pantay ka na ko! Nay, hala, nay. Gusto na, nay. Niya paingon dinis tatay, nay. Gahagi ka ni mo, animal ka! Gahagi ka ni mo! Ayaw, tay! Ayaw, tatay! Ayaw, tay! So, dito sa bayan, Day! Dili ko, tay! Oh, bahala ka! Dali!
Hari! Nay! Nay! Ayaw, tay! Hindi ka gusto masakitan! Dali! Senyor! Kuharin yung inday, upasudla! Dili ko mo uban! Ato ko ni nanay! Ayaw, anak. Ayaw pagbiya sa imuhang bay. Ayaw. Giingnan di ka ayaw pagsamot! Katilaw ka ron! Ay, Inday! Dali, dali! Uy, ikaw, Pedro. Dali, dali! Agay! Agay! Inday! Nanay! Nanay! Pedro, asa ko ni mo dada? Sa katunggan! Dito ilubong ti ka slapok ug ba't matuan ti ka! Aron kung mutaw ang dagat, dili ka mulutaw! Nganong ni amos among bay? Kinsa demo? Waday ka makabati ganyan sa gisultis imong tatay, ha? Oh, sige. Usbo na kog sulti, ha? Ako si Tilde, ang bagong asawa sa imong tatay. Di ko matuoy. O gano'n di ba ka matuo, ha? O sara may asawa sa akong tatay, si Nanay Maria Raman. Ha? Kani adto o sara, pero karon duha nami. Pero, ako ang gipalabi ni Pedro nga papuy-on dinhi ug ang imong nanay ambot og asa to niya papuy Ato ko ni nanay. Asa ka? Ayoko alihi. Ay, aray! Ay, hoy! Aray! Imong gitupod ako anak ha? Pakit ka ni malakap ha? Agay, gusto na. Ay, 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 ay. Gusto na ha? Kini ay iparok ko ning unos bongbong. Hala, Nay! Hala! Nagkadugo ang yang o! Damay na ay, muna'y angay niya. Patay na na siya, Nay! Hala! May kiniya ka na, Pedro. Aw, ikaw? Ang nanay ni Inday! Maria? Maria, hain si Pedro! Nay, nagkalapok lagi na siya. Ayaw pagsabak. Ato lang siyang bantayan kung sa imbuhaton. Ala, dialsan niya si Inday. Ug iyang kita sa kwarto. Hindi, Ito na. amigo. Hala. Ano? Sirado mo ng pultahan, Nay. Uy, di ba apli man na kanina? Nagkasuot ko sa Maria. Hindi. Pedro! Uy, kalapok ko ni mo. Di mo kiligo ang lapok? Unya na ng pagkutana. Ang dami ko gilisan, ug tuwalya. Kaya rin ko maligo sa luyos bahay. Dari sa labanan. Asa ko magkakilisan ni mo? Upa mo ko makasuhito din, hi. Di ba kitudluan ta naman ka sa among kwarto ni Maria? Oo, bitaw. Unya na mas Maria. Sina? Tuas Maria dito sa katunggan. Akong gilubong. Ako pag yung gibato-batuan para dili mo lutaw kung mutaw bang dagat. O yan nanay noon diha? Ha? Yabag ka na. Saan ko niya, ha? Saan ni pagbangon nga pirting dakuas bato nga akong ipanghigot siyang lawas? O yan, gilubong pag yun ako sa lapok. Naalagi, Pedro, uy. Nagsunod lang mo. Abangag sa ilong. Bitaw, Tiyo! Oh, uy. Bitaw! O sa? Oh! Ka-imposible. Sige. Kung di ka mo too, lakaw, ikay kuha si mong tuyo dito sa inyong kwarto. Ito! Pasakon ko ni mo nga ingon ini nga akong itsura, ha? Nagkalapok ang... Muna! Lapok na itsura ko. Bahala na. Napaw na yung niyang hawanan. Magkalapok dito. Akong limpyuhan o niya. Basta ikaw ang muso dito kay mahadlok ko, Pedro. Baya, no? Kamao sa di kang madlok tilde, ha? Basta. Kung dili ka, aw bahala ka, mabuntagan ka, di ka makailis. May. Ha? Suod ko. Oh. Sinder lagi ng naa sa mga higdaanan ni Maria. Unsa na? Na ano? No? Naa, pero si Indira. Unsa? Pero saya ang ni Alsa ganina ni Inday paingon din, hi. Gimata-mata lang tingali mo. Pero dili, uy, nakita na mo ni Junior. Di ba no, Junior, no? Oh! Oh, Tiyo! Ah, baya, diri at maligas ang dila mo da. Sige, duha mo nagkikita mismo, ha? Pero kung siya man to, si Maria man to, giunsa man yung pagkabuhi sa akong gilubnga niya.
higdana noon. Gilubong ko si Slapok sa katunggan. Uban ang mga dagkong bato. Nga gipanghigot ko siyang lawas. Pahala mo diya, oy. Amo ba? Ana, pasailuan na lang, Miss Junior. Basin kung gibinuangan lang, Miss, among pananaw sad. Inday! Ay, shh! Inday, bangon, bangon. Nanay? Ano niya ka din matuog, ha? Balhin dito sa mahigdanan. Hain na si nanay, tay. Gikan karon ayaw na paghisgot sa mga inahan. Kung dili ka gusto, nga lakip ikaw akong palayason. Ay, hala. Puntak na di ay. Asas nanay. Humutagod aron. Humutog adobong manok. Nagluto si nanay og manok. Lamia sa to sudan, oy. Papaydagang himungaan nga binuhi ni Maria. Hot doon to nato. Hot doon to nato. Una pa ta manghitag laing sudan. Anong usahay wa man may sudan? Nga, kaya di man mo ibas Maria siyang mga binuhi. Bisag usa lang. Para sudanon. Pero kaya wa naman siya. Buhong tagsuwa siya mga binuhi nga nahibilin. Inyo di ang giibanan ang pinuhi ni nanay nga mga manok. Hinday? Inday? Lainan ni mo tatay, oy. Hasta ang mga pinuhi ni nanay, imo sang gihilaptan. Mag-antos raman ganitog panginhan si nanay para may masudan ta. Unya karon, kamo na hinuoy may pahimo sa iyang gihakuan. Karon nga wa na imong inahan. Ako na'y magbuot, ha? Asa day si nanay tay? Unsa day mong gibuhat niya gabi eh? Tuwa ditong imong inahan sa katunggan. Lagaw! Adto dito. Sa katunggan? Adto! Nay! Nanay! Banyag. Nay! Nanay Maria! Nanay! Tubag ako, Nay Maria! Asa na ka, Nay? Asa ka? Tubag ako! Hala! Unsa to? May mitampisaw? Nay! Nanay Maria! Nay! Nay, hain ka! Inday! Nay, hain ka! Di ara ko, anak. Asa! Asa ka, Nay! Ay! Hala! Inday! Nay! Anak! Nay, hain ka! Ang imo rang tingog ang akong nabatian! Asa ka man! Kining ista. Ista! Ikaw ni Nanay Maria? Ayaw pagsaba sa uban, ha? Gani, buhi ko sa sud sa lawas sa isda nga di kulor. Ato kini sikreto. Ug ikaw, ayaw palupig ang mga tao nga gipasakas imong amahan sa atong bahay. Nganong naingon anak ka man ay? Paminaw ha, Inday, anak. Kay pasabtun ko ikaw. Dinining baya. Mientras naapay daghang mga manok o ubang mga hayop, madi kita magutman. Kanya kung bugas mo sikutan, ato daghang anihonon sa bukid. Ato tong tabangan na tutugani dito. Dili ko, kanang mabuhat ka sa init. Uy, samot na ko. Mao. Ano ya? Manuol na lang ta. Ug ang atong bahin, ipahatod dinhis ato, o, di ba? Unya, wa man ko'y masangpit kay. Naana nun nga sila si Maria mo'y mag-atiba dito. Ay, nagadagang masangpit. Ako'y bahala. Mao panay. Sigurado ka nga dili ka na mo balik yun sa ato. Oo, anak.
Mao ka na mahitabo kung mapapas na sa imong pananaw ang mga tao nga salbahis. Nga sama ni anang gipasaka sa imong amahan sa ato. Nganong unya pa manay? Nganong dili naman lang karon dayon? Tuwid kay may gusto sa mahal nga Rayna. Nga na nag-iya ining katunggan ug sa mga aninipot. Ang iyang gusto nga inanay nilang matagamtaman ang ilahang silot aron may panahon pa sila sa pag-usap. Unya kung buutan sila, di may na yun ang ilang silot. Dili na. Pero daghan pa sila buhaton aron katuhuan sila sa engkantada nga sila nag-usab na. Unya ako, nay. Duawa ko din anak. Ani ako pirmi mataghon na sa dagat sama ni ini mga orasa karon. Ayun na paghilag. Og bahin sa ilang gibuhat nimo. Pasagdi sila. Bisag unsa pa ilang buhaton, diha ra sila kutob. Nung ka lang ha, nga ilang kang pasakitan, kay lain na ka ng istorya ha. Nay. Anak kagsako. Ibutang ko tungod sa imong dughan aron mabatian ko ang pinitik sa imong kasing-kasing. Sige na anak. Kay hapit na pa mo taob ang dagat ug mulawom na unya kini dapita. Oh, nay. Anak, mahal ta ka. Ug dili ka nang pasagdan bisan og ingon ini ko. Hoy, Pedro. Asaman, tilde. O sabi ng imong anak? Nga di naman naahapit to makit ang dinis bay? Asa man siya mag-istambayan, ha? Mambot lang. Kabaro man pirmi mo ni Adini. Ako tuam ko pirmi sa bungan. O, day tuod nyo. Yan ba? Asa may problema ni mong Inday? Problema? Di ko kasugo niya, Pedro. Ngano di ay? Huwag ko'y katungod nga manugo, ha? Aw niya taron. Sulti, nga dili nimo pala agon. Ha? Unsa? Naong biya ni mo. Nahibaw na ko ng imo, ngisi-ngisi diha. Wala sa kay puhunan, no? Kining. Saman. Naka pa diha kay mubalik ko day. May oras pa man. Pedro, uy, ang halin baya nis bugas, ha? Unyag mahut ng tag-konsumo. Asa tag-ipalit? Asa mo tag-ipalit niya, ha? Kung mahurot ni mo kuha? Sumka, kung mao nang mahadlok ra di ay kang mahutdan tagbugas, wa unta nato baligyai. Ha? Wa unta nato ibaligya ang atong bahin. Unya kay umatikas ta kan dinis bahay, Pedro, magunsa man na. Unyag magdaog ko, ha? Di ta kapalit. Unyag mapildi ka? Magampo sabday ka. Ay, ambot ni mo, ambot ni mo. Adios, naunsa na mag-iilisan ko ganis Maria, kaya di ko hatagan sa akong pangayoon. Paya ni mo hasta sabday ka. Uy, ay kung ipareha sa imong asawa, ha? Sa imong burong nga asawa? Paya, di mo ka maghatag og puhunan. May ini ha. Sunod, kung may halin ko, dili na ko intrigo ni mo. Uy, ayaw. Dili ingon, ana. Ikaw pa, Pedro, ba? Dali sad kay kang... Sa man ka, uy. Masa man na, ay, gunita na akong punsyuhan. Pabidyahan ba? Baya ni mo, eh. Babad ya, ay. Nga naman, pila may gusto mo, ha? Nanay, kadangog na mong lawas. Dangog lagi kaayo ka, nay. Mahaplot raman ka sa akong kamot. Padakop lang na ako, nay. Sige. Dakpan ko. Sige. Ayaw makisi-kisi, nanay. Sige, okay. Dili na ko mulihok, anak ha. Sige na. Hugos ako o itapion ko sa imuhang dughan. Oh, nay. Ingon ini ay... Anak. Hangtod ka no sa aman nga makingon init, ha? Gusto ko nga mapalit na ka sa kanini mong pagkatao, nanay. Paabuta lang, anak. Hapit na. Dili ka na ba makapaabot? Makapaabot, nanay. Salamat, anak. Bi, kantahin ako ko, Bi. Katong kanta nga imong gitudlo na ko. Nagunsa ka dinhi. Ako nga ngay mangutana kung nagunsa ka dinhi. Unya, nindot ko kulon anang gikugos ni mong isda.
Mo na imong gitawag og nanay? Ayaw pagpuot. Mao di ay ngawa ka pirmi sa bahay ha. Kay niya day kadire ha. Pirmi magduwa-duwa anang isda ni di kolor nga imong gisangpit og nanay. Lo, isumbong ta ka ni nanay Tildi og ni Tiyo Pedro. Isumbong jud. Uy, Junior, pasakyan na lang ko diya sa sakayan, be. Bahala ka dara. Ayaw na pagmugos, Inday. Nay, Pasagdi siya, nga dili mo pasakay nimo. nagtaob na mangkot, Nay. Nani, lapas na sa akong dugan ang dagat. Kanina, tagahawak raman ni nako. Naibaw ko, anak. Pero ikatlog, mag-una ka pa niya sa pag-abot sa bahay. Unsa? Piyo nga lang ang imong mga mata. Unya, mag-ihap ka gikan sa usa hangtod sa 5. Unya, bukhana ang imong mga mata. Oh, Nay. O sige na, buhi na ko. O piyo nga dayon ang imong mga mata. Oh, Nay. Piyungon na nako akong mga mata. Usa, 2, 3, 4, 5. Anak ko sa amo. Ang maayong babae baya, karon pa nagpakita. Abi kay tigpa ni udto na. Ha? Di ka gikan, ha? Nganong karon ka lang? Kabasa ko di mo. Mag-ilis ako. Ay, hoy! Shtoy! Uy, patasan! Nagsulti pa ko! Nanay. Di mo kong gitalikdan! Nanay Tildi. Junior, diara ko! Oh, ano si ka diya? Nanay, naibaw na ko kung nganong wadi na pirmi si Inday. Pansa? Tuwa din na siya mag-istambayan sa kuan katunggan sa may limaw unya na siya isda nga dua-duaan. Nga mga tulo ka padyod ang gidakon. Isda nga laylay kulor. Nindot kang tanawon. Unsa? Oh, ug naibaw ka ba, nay? Ang isda, kuan, iyang gisang pitog nanay. Aw nabuang! Ako pa junabdan nga kuan, yang gikugos ang isda o niya, yang gikantahan. Uy, hala, kakuyawag na lisuan na nas tornilyo. Kuyaw na lang ikauban kay tingalig panigbaso na hinuon ta din hi anak. No, mujod. May pagpalayaso na lang na siya dinay. Wabitaw to na ako pasakya sa kong gisakyan ganina nga sakayan. Ha? Wani mo pasakya? Oo, hangyo pa jud. Pero ako gibiyaan oy. Namugsay kong paspas kayo. Haluya, biyaan jud. Basig na lumos sa turon kay mitaob naman ang dagat. Mauto nga, dooy kay siya oy. Oh, halo. Ansay hala. Watod ko ni mo pasakya, Hala. pero nag-una pa kong abot ni mo dinhi. Oh, Husta siya, Junior? Kanina mo man na siya din eh. unsa? Ari kong sugata ng mga way lami nga istorya tildi. Gikan ba ko slakaw ha? Pildiro ba ko? Aw di ay. O sige. Papawayas ako. Nay, kanang ako nay maniid ni Inday. Ako si sundan. Yan o. Asa mo din siya? Sa katunggan lagi tiyo. Gahapon dito sa siya. Pero, waman kuan. Waman kami pauli kahapon. Mana nga, karon kasultihan ni nanay kay lain man kayo kuan good. Liniw kan sinday. Mura naman siya kanang nabuang. Unsa? Buang. Ha? Pangag sa ilong biyani. Nawa akong duka da. Tanan ko na be. O ba ni ko, Junior? Ubansat ko. Magsakayan ang tatiyo kay hapit na ba mo tao bang dagat? Oo, sige. Ako na sa ikong nanay! Pero siya tiyo. Tadawang imo anak. Murag na ikadua. Bisag wa. No. Buhi si Maria. Unsa? Ang bitang inyong gipangluwa kay kabahin to sa lawas ni nanay. Ako tong iuli dire. Hala sige pa munita diha. Niyabag na. Mas maya ng imo ng ilubong kay basig makao na diha sa mga mananap. Mahilo pa niya. Di sa kumusugot ka kanon siya sa mga mananap. Kinahanglan nga makumpleto ang lawas ni nanay. Una na ko siya ilubong. Ako mao na hala sige. Pupu atong gisukang Junior.
Oo, ako ginabuhaton aron makumpleto ang lawas ni nanay. Ay, Bangag sa imong ilong. yabag. Nanay sa mong kabuang. Nga nagutang nahimo ang isda ng imong inahan. Paitang bata ka. Ay, suplada gyud. Day, ako sundan sinday. Ayaw pagbuhat sa init, ha? Hala, ubani sa iyang paglubong sa isda. Pero unsa man? Unsa ba kada, Petro? Di ka mangitag paagi para makasud-an taron? Maksum ko. Imo kong papanginhason. Katuras si Maria. Katuras Maria mo'y mayong manginhas. Mao pa. Oh, Unya ba kung saan naman lang tayo ni ron? Hurot ang mga manok ni Maria. Wa na tay maihaw. Ug mo na lang sad kutob ang bugas nato. Maayo pa ini mo balik na lang kog panindag tuba. Lami pamigsud-an si Junior Permi sa una. uy. Bangag sa ilong. Sa ato pabyaan ko ninyo. Tuon sa kay. Wa ka may tarong trabaho. Mga matay Miss Gutom din ni Junior mo na gusto mong mahitabo. Ha? Mamiya, gide mo. Oo. Di ka na mo paabot sa halin ining bayog yuta. Imo na ibalik ya, ha, Pedro? Imo bang ibalik Sa ya? ilong. Niignat man lang ng mata mo. Dako na ba yun ang kandidara, Tilde? Unya kanos aman mo magbinayranay? UN. UN. Ugma na. Sa? Mga kon, ako pa mo. Imo lang sang gamito ng imong hinipusan. Kay, ako rin niya ng ilisan. Tubuan pa na ako. Saka pa diha, oy. Bantay bitog dili, ha? Ako hindi ka mo to. Adto si Mr. C. Kanang, bang tag-iya sinihan sa lungsod ba? Mr. C. Ha? Siya'y mo palit ining dapita, Pedro? Ako ba nimo gamita o na ng kwarta nimo diha og adtos lungsod pangumpra og atong kinahanglanon nato. Tarang kinahanglanon nato dinhi kumpra ha kay ilisan tagaw niya. Oh, sige. Ubanta. Og hasta si Junior, atong dadon. Kay mga untag labi dito sa merkado. Sige na, pakilisan niya. Kay adtuon pa na ko si Junior. Diyan niya gilubong sa umahan ang isda. Gibutangan pag krus. Nakbako-bako ba yan siya? O siya kalibutan ha, di ara ko diniluyo sa labo ng mga tanom. Ako kasyang labayon og bato. Nya, di lang ako igon. Di ara na ako itugpa ang bato sa iyang atubangan. Kini ay. Kay, dili kay dako. Ako ilabay. Hala, may gunit sa akong kamot. Kikinsa ka. Uy, tao. Dili makita ang gunit sa akong kamot. Boy ko. Boy. Si nanay. Nay! Tapang nay! Hala, diha si Junior. Tuwa ay kikuroy siya ni Nang Tilti. Gipanid-an di ay ko niya. Pero nga nung niingon siya kanina nga tabang, nay. Nga naman. Nay, pasaylo ako ha, nga wa ka na ko mapantay. Ilahi noon kang kisugba. Luuyan ni mo na yoy. May untatog, wa pa kanila lutua kay makasulti-sulti pa unta ta. Karon, wa na ko ikastorya. Pero sige lang, nay. Duawon lang ka na ko dini kada adlaw. Nanay, ikaw ang umol ka na ko sa imong sabakan. Giantol siyam kabulan. Binis-bisan sa imong pagmahal. Hala, siradong among bay. Asa di ay sila? Nanlakaw silang tanan? Lainan ni tatay, uy. Mura man hinuon og dili ko niya anak. Si Junior man iyang pinangga noon.
Asa di ay sila? Hala, kalit na Abli ang pultahan. Pero, way tao nga ni Abli. Hala, ay, musud ko. Aron, makailis og sinina. Asa ka sila, no? Gutuma, uy. Eh, malawas lang po sa akong kwarto aron makailis ko. Uy, hala. Ni Ana lagi ning akong ilisan. Kipatong sa akong katri. Henay. Nanay Maria. Ni akanay sa. Nay, tingog, nay. Tubag ako, Nanay Maria. Uy, tagat ko pa rin si Junior Pedro. Pukaw na kay. Doon na to sa ato. Taga na ba tagin mo Ay, Noy, di pwedeng ihatod binimos ang tukaran? Asaman, pwede, dong landong. Ay, pwede rin Pedroy. Basta, pinan niya. Ay, sobrang pas pagkapin. Di ka magmahay. Sige, ano to? Nanay. Nanay. Inday. Anak. Nay. Nanay Maria. Nay. Nay, ikaw to, no. Oh, anak. Og pag-ilis na, aron ka makaon ini kahuman. Tuwari pagkaon nga giandam ko nimo sa lamisa. Ha? Naibaw ko nga pakaykaon, Inday. O, sige na. Pag-ilis na, aron mo kaon. Oo, Nay. Junior, mata na, kinabot ata. Mata na, pinuha kayo tao. Nga na dito. Ay, Dalan sa mo tukaran, dong, ha? nalagi po ba sa pultahan? Ha? Hain ba? Si Maria. Ito na, misod na, nay. Nakakita ka? Ha, Pedro? Nay? Padayon lang si imong pagkaon. Ayaw silang tagda. Oh, nanay. Bitbitan lang madaan mo, ha, Junior? Oh, anay. Din ka Wow! pagkaon, Inday. Wow! Uy! Espesyal, ha? Lami ako di mo kaon niya, Inday. Nay, tibuklit sun manok pa. Din ka na, Inday. Dani Nanay Maria. Sa? Ha? Ha? Ang imong inahan? Dalagi. Oh. Daan ba ko maulagi ito? Nakita na ko ganina, nay, sa itong pag-abot. Hain siya, Inday. Tuasa kong kwarto, tay. Uy, Pedro, kalrohon tani, ha? Unsa man? Patay na gid ang imong asawa, uwa. Ipahimutang rani ato mga kinumpra. Kay paubanon ti ka. Aron ka makakita. Oh. Kung asa na ko sa gilubong. Makatultog ka pa sa dapit, Pedro? Ako gibutang nga ilhanan tilde. Gibutang nga nagkuga. Ipataw ang gihidot na ko sa katong bato. Kaya akong gitabon siyang lawas. Morning dapita. Kinagpakaw nga dako kayo. Ni Adenis tungod. Kaya ta, kay ihigot ko ning sakayan diya sa lawas sa bakaw. Unya imong saumon? Oh, aron pagsiguro kung naa pa ba. Unya makaklaro ka pa. Ngangit-ngit naman. Unya lubog pa kay dagat. Madaras flashlight. Oh, asan ang flashlight ha? Suluwa ni mo dada? Ni aman. Oh, Sige. Itumong ang flashlight sa kapit. Diin ko mo ambak. okay, sige. Wambak ako. Oops! Sige, ang baka ni Pedro. Oo, may gulo sa kambak ko. Kapupusin ko muna. Kinsa ka! Buhi ko! Pedro, tabang! Pedro, tabang! Tabang! May kabot ka ni Colin sa kumpukton!
Kayan! Pedro, gibuhian ako. Kisa mo to? Di makita. Unsa? Tara mo maulit na, Pedro. Unya, unsa man, ha? Okay na. Bangag sa ilong. Kay, Walang mga dagkong batong nagitapog na ko siyang lawas. unsa? Daghan na pag sobra pagkaon ninday, wey. Nado man akong laway. Biyaan man na ninday. Ito na siya siyang kwarto. Ako ng kanon. Nara, kinimprad chicken. Tibuok pa ni. Kamay na iban. Kit-kiton ko ni. Agahi! Alay! Gahi ako din eh. Ala, nagdugo ang akong ngipon. Nahingo ang usan ako kang ngipon. Nay! Ay, nanawan na yun. Oh, nagdugo lagi na yung mama. Nahingo ang akong ngipon na kay di pugos man ako pa akong blood chicken. Kasi fried chicken, oy! Bunot pa na! Oh. Hala, nga naman ni. Ganina fried chicken man ni. Ang sobra pa ni Inday ba? Naibog man ko akong ikaon pero malagi napangagalong ko. Ay, mauna na resulta. Nga na ba ito naghinangol? Nangaon na taganinas lungsod, ikaon naging kadiri. Ay, naibog lagi ko pero nga nang bunot man eh. Gilamat ka lang, Junior. Ha, tingalik may anting-anting nga nahuptan kinis Inday. Time pa. Si Pedro B. Makapaybong. Imposible nga mapuhi pa siya. Tadag ko sa mga bato. E kung gitabon, human ko siya gilubong sa lapok. Kaya imposible. Pero ugma, inigunas, mubalik ko dito. Aron ako yung maklaro kung wa bagyod siya dito. Pedro. Oh, ay, Maria! Si Maria! Nayabag ka na, gidaman ta, Pedro. Ikaw din Tilde? Ang ano? Si Maria na ko si mong pananaw ron. Kay siya mga akong yun na Tilde. Aha, mao ba? Lain na sa nang imong pagsabot. Ano sano? Naglibogan ko. Kung ganong wa siya dito, dako ka itong mga batong, nagipatong ako sa iyang lubong. Hoy, Pedro. Kalilibog dyan Wa kahay anting-anting tong imong asawa? Tilde. Karon ha, lami kay pagkaon si Inday. Aber na ako no. Kung wa sila'y anting-anting, makahimo sila ato, ha? Uya si Junior na ibog sa fried chicken nga wa mahurot ni Inday. Kalukoy ang taos bata nga naibog. Mautong iyang gikaon. Pero unsang pagkaunsa nga nahingo man hinon niyang ngipon, kay pwerte ko nung gahi as fried chicken. Unya sa pagtanaw pa nako, mauday nahingo ang ngipon ni Junior kay di man day fried chicken ang iyang gikit-kit kung dili bunot. Unsa? Ay. Hala, may aninipot nga nisod din sa akong kwarto. Unsay buti pa sa put ini. Ay mo bangon ko ug aplihan ako ang bintana. Ay. Hala, ikawas ang aninipot. Hala, duha sa unahan. Hala, kadaghan nila. Murag naa sila sa kilupkan ako ni nanay. Magawas ko. Muato ko sa lupong ni Nanay Maria. Usa ba niya ay? Di mo kumakatawag yun eh. Nias kong nahuna. Maulang si Maria. Uy, kaysa itong bigawas. Saba, kalihok pa ni mo na Pedro, uy.
Uy, nagmata pa ni ka, Tilde. Lihok pa ni mo. Kasi may makatugin ng kahimtanga. Way klaro ning pagpuyuta. Tilde. Uy, ugma ha. Human mabayri ning bahay og yuta ni Mr. C. Uli ikus akong nagasto ganina ug mamiya din dali niya. Ako lagi, Tilde. Ay, kabala ka. Bantay bitaw ha, bantay bitaw. Lain pa yato ba? Kung nagbata ka ganiya, nakadungog ka nga. Mitingog ang pultahan nga gisira. Oh, kadungog, kinsa dito? Maunay akong susiyon. Imo ko biyaan din eh. Uy, ayaw gyud Pedro ha, ayaw gyud. Oh, tara. Kuyog ta. Kadisa. May gusto mo apli oh. Uy. Kinsa na? Junior, ikaw na? Oh, Oh, uy. ni apli okay na ang pultahan Pedro. Hanay na barok. Ha? Kinsa ka? Kinsa ka? Kinsa ka? Uy, milakaw siya Pedro. Akong sundan. Huwag ako, uy! Inyong gipahayakan ang lupong ni Nanay Maria. Salamat kaayo ninyo mga aninipot. Nay Maria, nakakita ka? Ni sila, Nay. Ilak ang gipahayagan, Nay. Asa na to, Pedro? Oh, siya na. Asa na to ba? Ingon ba? Ah, to pa yung sumahan. Si Maria to? Ambot lang. Oh, uy. Time sa, Pedro. Kadungo ka. Sinday lagi na. Siya di ini kawas kanina, Pedro. Mauna. Pero, ang atong gisundan, di ba? Di man paingon sa nayuntangan ni Inday. O nagtapok ng mga aninipot. Bitaw no. Pero katong gisundan ta, kalit lagi nawa. Bangag sa ilong. Nakigduwa si Inday sa mga aninipot. Kunuha ko masayop. Mauna diyang gapita ang gilubngan niya sa isda nga wa na tumakaon kay pait o kunod. Ah, tara. Ha? Nag-usik-usik lang ta sa atong oras. Pasag din na si Inday diha. Ako mo na imo. Ikaw ba ito sa ila dapit ni Pedro Malia Putoy? Ay, sweet to kayo sir eh. Kaya si Maria, ang asawa ni Pedro. Mabata na ko na. So, ikaw kakita na yuta sa iya balay nila, ha? Oo, sir. Sila rin nindot na ubay, sir. Rito. Sinunod ba ng bayog yung tapos maginikala na yung Maria na bisyante ka, namatay siya. Tato pa ka na balay o yuta, dili conjugal property nila magkiayon. Dili sir eh. Ikaras si Pedro, may trabaho. Nauna to, aras buwangan. Sa sugalan. Punasa siya makadilhin siya. Wala naon to. Nga tato pa ang tag-iya na maogyot si Malia. Patay naman ko sa Maria, sir. Tapa. Atok lang ron, tanaw papilis, ha? Sir, kami ni para na to. Kinsa mo na, ha? Si Maria! Bala! Maria! Ikaw rin! Ako kiniputoy. Ikaw rin, patay na ka! Mora ka nagipalakaw sa barumbado na kong bana para iyang mabaligya ang akong property. Ay, Mr. C, siya si Maria ang gingon ni Pedro nga patay na. Mr. Steve, pasensya ka na ha. Naibaw kong ikaw kuno ang mupalit sa akong bahay ug yuta. Maong giat nga tamo din ni sir. Dili na ko ibaligya ang akong bahay ug yuta. Oy, Pedro, asa ka? Ha? Ako lang susiyon ng gilubngan ko ni Maria. Mayroon kay Hunas. Unya si Mr. C, mo ani makaturon? Sa'yo pa, uy. Kadiyot ako. Oh, sige. Ayaw pagdugay, ha? Bangag sa ilong di lagi. Maayong puntak, Nay. Dukay ko kamata kay nalingaw man ko din ni kapiikot. Hala. Kunsan ning miturok sa imong lupong, Nay? Uy, hala. Guys, sa kamuti. May mitubo nga kamuti sa imong lupong, Nay. Hala. Kalitibakan ang mga bagon sa kamuti. Dali kayo likat, Nay.
Ano man inay? Mao kini ang ilhanan, anak. Nga hapit ako mahibalik sa imong giliran. Unsa nay? Dili na unya ta magkalagyo, anak. Nanay Maria. Dili ni tinuod! Usap mo kita buwan! Minuwa man patay lawas ni Maria! Diyan madag kong bato nga gidat o ko niya! Niya sa pagpisi nga kong higot sa bato! O sa iyang lawas! Bangag sa ilong! Nibal! Asa na ba ni si Pedro? Pasipaingo na to din si Mr. C. Niwa pa siya. Junior! Nay, Apasaras katunggan sa tatay Pedro ni mo? si Tio Pedro, Ikaw ba? Kapilatan na kag-ingnan nga magtatay ka. unya, naaman ko'y tinood ni Tatay B, si Tatay Sindo di IB. Saan ka pa? Oh. Giila na dahil ko ni mo tili! Pedro? Sa ilong! Naaday ka diha? Yaman na imol na kong ipatuong akong anak si Junior. Kanang Pedro kuan kining. O sige rin! Sige. Wala ang istorya. Bayri ko sa akong nagasto kahapon kay mamiya dahil mi si Junior o dad-o na mo ang mga gikumpra kahapon. Oo! Bayar natin ka! Karon, ini kabut ni Mr. C. Okay! Bantay bitong dili, ha? Mabin kong lahi ka ni Maria. Tildi! Lahi yun ko. Kay di man ko ni mo matonto. Si Maria, imo naman tong matonto, Pedro. Kabasol ko ba yan? Nga ako nang giilisan si Maria, usak ka mangingilan. O ikaw, dili, ha? Huwag ni mo ilara si Maria. Kung dunay mangingilan na to din, kana mo ikaw, ikay numero 1 mangingilan. O di ay! Kinyan! Nag-away mo. Kinyan! Nay! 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 Salbayas ka! Sa! Masama! Gusto kang lubang kung murang liog mo! Nagiday ka anak ka salbayas, Tay Pedro! Inay! Kawawa na lang mo din ni Uy! Junior, aron dili mapatay ni tatay ni mo ang imong nanay sama sa iyang gibuhat ni Nanay Maria! Mamiya mi din ni Junior, pero paaputol sa nako ang palit ining bayog yuta. Aron mapayran ko ni Pedro sa iyang paggasto na ko gahapon. Ayaw na pagpaabot kay dili na tumoy na yun og palit ang insik ng... Osa? Ha? Sa ba nagsulti mo na inay? Si Nanay Maria. O sa? Adi na mahimo ay. Kinalang mahinayon ang bayranay aron magbalik ang akong kwarta. Matuon ko si Mr. C. Muban ko. Yan naman. Kung mahinayon di ay. Unya, ato ka dito bayran. Pagunsa naman ako. Panatuasan ko dito. Aw? Bahay na sab. Kaya wa ko ikapliti dali. Ako pa ninyo, di na lang mo makaguhako sa pag-ato dito. Mag-usik ra mo sa inyong pliti og oras. Mingon ka nga imong inahan ang misulti. Gadili mo hinayon si Mr. C sa pagpalit ining bayog yuta. Hain ko na siya. Hain siya. Niara din niya sa palipot. Kinahanglan magpakita siya na ko. Kaya kung dili, may da utang mahitabo ni mo, Inday. Akong inon si Nanay Maria. Hoy! Asa ka! Inday! Nay! Nay, mamauli lang na sa ato. Ulungon ko din ni Nay. Sige, Junior. Panghipusan ka itong mga gamit. Madali sa Nay kay nalog na. Nalog ko ni Tio Pedro. Pero akong kwarta. Kinahanglang maulit to, anak. Kaya wala tayo magasto o puhunan ko sa pagpaninda. Nay! Aha! Naagad ay diha. Nangita ka ni Nanay? Sige ni. Mauni si Nanay Maria, Tay Pedro. Ha? Kining kamuti? Oo. Kung nahinumdum ka atong isda nga inyong untang sudanon, si Nanay to siya. Unya akong gilubong dinhi sa uma. Og niya, nahimo siyang kabuti. Bangag sa ilong binuan eh.
ini. Yatak-yatakan. Upang ipuning ini. Ayaw! Ayaw, tatay! Ayaw, tay! Ayaw, tay! Ayaw ka! Ikatay sa kong lawas ang bagong sa kamuti. Alam, ibalikutan ka sa mga bakod sa kamuti, tatay! Nananod sa akong dunggan o ilong ang mga bagong sa kamuti. Tabang. Ang imong kinabuhi ang waon ko, Pedro. Para kung mahibalik sa pagkatao nga imong giguba. Nanood na sa akong ba ang mga bagong sa kamuti. Mamatay ka. Ikaw ang ipuli ko sa akong lubong, Pedro. Nay! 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 Naunsa na, ha? Nay, si Pedro kay pagdilingong mo itong animal! Ayaw na lang. Nay, patay na si Tio Pedro. Kasi ni patay niya! Ang mga bakod sa kamuti, Nay. Unsa? Kananay, ayaw na pagpaabot sa bayad kay kanang kamuti nga may patay ni Tio Pedro. Mauna ang nanay ni Inday. Basit kita ang isunod alam sa pagpatay. Tara dayo, Nay. Tara! Wala si tatay. Sila sa silang Tiltiog Junior naglayas na. Ako na lang usap. Nay, asa naman ka? Tingon ka kay mabuhi ka. Halang mga aninipot. Kadaghan nila. Ug niya sila paingon sa among tugkanan. Ug nay patay nga naglakaw nga murag ilang gialirungan. Si nanay. Nay! Anak! Nay! Anak kitay! Anak kita! Nanay! Dili ka na makinasara. Nanay! Salamat! Salamat! Ug ato sa pasalamatan ang engkantada sa mga anilipod nga may naghimo sa kong kinabuhing kahibulungan. Salamat! Salamat kay inyong kibalik na ko nga akong nanay! Recorded by Daily Pan.